maadjong buntag. Ako na pud ni guys, Ruby Provinciana. Welcome to my channel guys. Guys, naghanda ko og kuan guys kay padung na ko guys muadto sa ang lutuan kay naay magpista diri sa among lugar sa Uslob. So muadto ko karon guys kay Friday o Saturday ko dito magluto. So kung tanawon guys kung say akong maluto dito nya. See you. Guys, sana guys, among sakyanan padung dito sa Daang Lungsod. So malibalay sa ito magpaluto na ako guys niya. Mo ni siya guys. Gwapa kay ni siya. Hi. Ina. Uy, Ina hi guys. Hi guys. Oh. Mo ni siya. Apo ni siya sa katong nay magpaluto na ako guys. Manilang balay. Nasakyanan guys yung duha. Kids nga gwapa, nga cute kayo. Naidho ka kids oh. Hi, Jaja. Hi guys. Ano yung duha ka cute nga bata. Say nga ni mo? Kuya. Ikaw sabi ka guys, diya gamong gidala nga ako ano. Baboy. Diya Jaja oh. Hi Ja. Ina hi guys. Hi guys. Hi Ja. Good morning. Good morning guys. Where are you going? Lungsod? Lungsod, mamista. So nami guys sa Daang Lungsod. At to nami sa Daang Lungsod. Kay guys nagsugod nami og panghiwa. Yan na akong gwapa nga si Irene. Shout out kasi mo sa Mindanao. Yan na pud si Boss ay Dudong Rindon di ay nisa ka ng igsuon din nisa katong among Josephine. oh wala si Josephine igagaw na ni Irene taga ko ni siya Taga Mindanao. oh Mindanao ni oh kanang taga Mindanao nga kailaan ni kay daghan ra mga kaila diya sa Mindanao. So mao ni siya guys nag-start pa lang mi karon og panghiwa. Daghan na guys ug magpista guys tagdagko kay kaha ni siya guys panghumba ni siya guys gipakupsan sila busy kay sila og kuano sugba basta pista nga ni guys na magsugba dito guys oh. Sige guys, maniud to na, nangaon sila. Maniud to sila guys. Muna si Boss Mark. Muna si Boss Mark. Dili ni live, uy, vlog ni. So mga niud to ta, daghan kay siya kuan ay sinugba. Nay, sa tawag na ti? Sinilaw, tago. Karon pa mo kitaan ni guys kanang tiguto kuno nga taguto nga isda kanang gigagmay bitaw so guys natanawa guys oh. Nya nay naniud to mi guys nay kuan. Hipon. Unya kani basoy. Sana inutok. Mo dara jud na diri sa Cebu kanang mga inutok. Sana inutok kasi inutok. Kana sa guys kanang gitadtad po siya guys nga kanang utok ug unod Maka-bright na. Alam ni. mga bright kuno na mga kani siya bright niya sa guys. Hi ma'am. Ma'am Tia. Lamira siya, ma'am. Ma'am lami ba say lami sa akong giluto. Lamira din siya. Ay, katawa kayo rin. Hala gipang katawa lagi mo. Lami ay. Lami Mao ni sa guys ang nagbait na ako magluto diri guys. Mao ni si Ate Nila. Butan na mo silingan. Nya salamat kay ninyo ha kay ako inyong gipaluto nya. Lami ba ang akong giluto, ma'am?
Super lamig kayo. Super lamig. Hala, tanawa guys. So sobrang kuan kay daghan nagyaway mga iro. Nagyaway mga iro sa mga bukog. Ma'am Barbie siya man. Lami ang Kuya Buyag, lami tanan. Nay plato diri nay. nakatilaw na katanan. Oh, natilawan na naman tanan. Salamat ninyo ha. Hi guys, welcome to my channel. Ako na pud ni guys, si Ruby Provinciana. Ya karon guys, alas 4 pa human ako og digo guys kay mobalik na pud ko dito sa akong gilutuan. Tong tudis na akong luto niya. Gapon murag pato ka putahe niya karon murag napay 5 ka putahe nga akong lutuon guys niya. Tan-aw na to guys dito. Kanang sa akong mga maluto. Tan-aw na to guys ug katong mga bisita nila guys. See you next. Sabot na mi dire nya mo gisakin guys. Black na pud ni siya. Hi, Ja. Good morning. Good morning, ate. Na happy pista. Apiki ka sa kawan. Ah, nakakuan ko. Nakasaluna yung doggy. May badapli na. Maligsan ka. Oh, yan doggy. Tara. Tara ta kay katuod ba ta dire? Okay, siya. So abot na mi diri guys sa akong gilutuan. Asa na to dapita? Diha ba to asa to? A few moments later. So, mga ni guys, nilagpad. Nilagpad guys. Nani kayo creamy, saucy. So guys, igado. Yeah guys, di na ako makapag kuan guys, kaya na may tugtog dire. Na yung nag-video ki. Mo ni siya ang igado guys. So happy Fiesta. So kani guys, luto na ni. Ko ilas nga putahe nga ko ang tinae. Ako ni siyang paklayon kay gilamian sila sa akong paklay gahapon. So magpaklay ko usog guys kani. Man ako og luto guys. Nay kaunan diri sa gawas. O yan nagiabrihan ang kuan guys, ang litson. Nag ato na? Abrihan nga sa diri niya. Nay usa diring litson sa gawas. Unya naabot diri sa sulod guys, tayo guys. Okay, sa sulod. So, nasa guys, mga una sila. Hi guys, wani among bisita. Joke. Hi sir. Ngayon ko no. So, unsay lami sir sa ilagpad sir? Thank you kay sir.
Na mo ni si nanay nasa gawas. Diyan na po ikaunan daris gawas na ay litson. Usa wala pa ablihi kay na may nablihan dito. So napud sa likod guys. Very busy pud mi diri og kanang kuan. Hi everyone kuno. So akong assistant kay ni siya gwapa assistant na ko ni. Siya ay huling-huling sa lumpia. So mo na yung mga magpista o kuan diyan napud diri guys sa gawas. Ja Ikaw ba man ulit balik sa mga kalaan. napud diri sa kuan guys. Napud katunga nga litson. Sus daghang kay mga sudan. Ja ate mga ngit-ngit diri sa sulod man. Mais. Oh, mais si ate na naglutog mais kaya ako di mo ko kibaw mo lutog mais. So mo ni mga nahitabo na mo diri sa pagluto sa mga nasa guys oh. Nagugkob. Nagugkob. Nagtingog ko. Guys, mga unta. Lami among kanon guys kay mais. Tuwa sa ni sulod dito man. Handa ka kayo guys, nasilog ba? Murag tabang ra ang kuan, binasoy na. Si Smart, binasoy mo smart. iyang utala ba daw ko nimog kuan ra ba? Mark. Okay ra ba? Dili ako may nagtimpla di man si Boss Mark. Ay, ikaw di ate? Ano smart? Tabang? Ah, pagdalag plato diri imo. Adi dire. Oh. Kailan pa ako rin? Kasama ako. Ito yung nga niya, Father Nole. Father Noli. Mali si Father Noli. Father Noli Rindun. Oo. Kay ako ba ya, taga Bohol ba ya ako? Ano lapit? Sa Alicia Bohol. Ah, Alicia. Sabi ba na Alicia? Ha? Ba na Alicia dito? Si Bohol. Bohol. Alicia. Si Bohol. Ito ka Alicia Bohol man amo ah. Na guys, lami kayo guys, okay na hipon. So, mga unta. Imo gud ang gigwat pa imo sila. Okay, na daghang mananaod guys, nas gawas Canada. Okay. Hi day ko diya sa mga taga Canada, mamista ta dire. Sa kuan, Inday. diya sa Singapore. Budita. Budita pa to? Budita. Inday kuan. Ilasa. Hi day. Hi po ko diya sa mga taga Japan, diya mga unta dire. Anang mga taga Japan nga mahilig sa mga ingani guys. Mga unta. Dani lang. Kuan sa tanawan. Kuan si pinakakuan sa tanawan. O sa may mong istorya sa imong gikaon. May kayo ay, lisod kayo pangitaon sa laing pista. Katawa si. Katawa lagi. Katawa lagi ka boss. Kuan siya guys kanang anak ni siya sa kanang nagpaluto na ako guys. Mo ni siya anak. Mo ni si boss. Mga fans sa Ruby Vlogs, lumlum yan. Thank you. Ito na si Boss Marco, kagatawa. So, ano sa guys, mga una ta, kay nanay. Crispy kayo nga litson. Oh, crispy
Grabe kaayo siya guys. Mga guys, kagubgub kayo ang panit. So guys, atong tilawan ang guys, diri mi ga suri-suri sa balay ni Father Noli Rindon. Na mi diri nindot kayang balay ni Father Noli Rindon na siya guys. Ibiyaan ako, asara to, di ara ko mga kauban guys, so. Wala man si Father ni buwas naman. Tititay! Tititay! Di man na siguro mamaak. Okay. Mau ni si Father Lindo sa Noli. Indot kay sagbalay. Si Father. Hello. Okay. Oh, dito na ko gikan ba? Nga naman magdala og cellphone kay. Dili ba? Magpa-picture ta. Isa nindot yung dining room. Ito siya guys. Siya guys. Kan guys, nakaabot day ko nun siya sa Hitapi, Bohol. Si Father Noli. Asa ka mag-picture? Guys, padung na ko uli guys. Among driver nga gwapa. Ma'am Altia niya. Gihatod po niya guys. Nakatry na ka diri mamong drive? Oh. So nindot guys ug magkuan. Ako mga friends diha sa Singapore ug sa kanang Japan. Kanang mga bayi diha nga akong mga amiga nga kay bawo mag-drive. Padung na ko uli guys, di ka nang luto. Nya salamat din mo Ma'am Tia. Ma'am Irene. Ay Irene, akong assistant tanaw. Unsa na ti live or Dili. Vlog. Salamat kay niyo Ma'am Tia ha, imo jud kong gihatod. Tama ra man ako diya sa highway. Nya pasalamat tay ko sa amo silingan si kuan si Ate Nila sa iyang kuan pag kuan ako diri magluto sa pista. May ba si Ma'am Tia kay kabalo na di siya mag-drive. Salamat po mama. Oh, salamat po sa iyang mama kay gitudluan si mag-drive. Hi guys. Ako diri guys, may papag-abot na ako guys, gikan na luto guys. Ya. Ganiha guys, habang nagluto ko, nag-message sa among silingan diri kay na happy birthday nya. Happy birthday day sa mga nag-birthday karon. Jake Barrera. So adjud ko nakaluto kay malagi nang daghang kay ko giluto didto. Kahapon pa ko didto nya sugod karon mapipaguli na ako guys. Nya kuan kanang pasensya na sa ning message na si Ate Ivy nga wa jud ko nakaluto kay di na jud gaya. Ja daghan salamat pod sa katong mga butan kadto na mga assistant dito sa pagluto, tong mga assist na ko sa mga pagprito. Salamat ninyo ja kuan, salamat day pod sa Family Rindon. Salamat ninyong tanan. Di mo na ako ma-mention tagsa kay kanang ang ubangan di wa ko kakuan basta salamat kayo sa Family Rindon nga ningkuhan ako para mag-prepare og
kanang pagkaon para sa ilang pista. Nya, happy pista og salamat sa og nag-enjoy mo sa akong gipangluto. Daghan kayong salamat ninyo. Nya, see you next vlog lang ta guys kay grabing kapoy kay day pud sigado guys og kanang tibok adlaw ka magluto. Aw, mao jud na atong kuan niya. See you next vlog. Magamping mong tanan.